Dunay atong parokyano nga dito kuno sila sa Carmel, dito sa monasteryo sa mga Carmelites nun. And to their surprise, wala sila pa sudla. Of course, tungod kay ni aman taron sa panahon sa pandemic. But the masses nagpadayon pinaagi sad sa online, sa Facebook Live. Mga igsuon, if normal parong mga panahon na, for sure daghan yung mga tao nga musimba. Kay lagi, it is always in our mind, it is always in our hearts, that in every fiesta, it is not just a celebration of happiness or joy, but more so it is always a celebration of thanksgiving. No? Mao gyud na kanunay mga igsuon, mag-uban gyud na kanunay ang kalipay ug ang pagpasalamat gyud sa Ginoo. My dear brothers and sisters, the gospel in the 16th Sunday of Ordinary Time invited us to reflect on the immensity of God's love. That God's love is for everybody. Ang gugma sa Ginoo alang gyud ay sa tanan. If you're going to read again and reflect the gospel, gisaysay sa ebanghelyo nga ang usa ka tawo nagsabod og usa ka maayong binhi ngadto sa iyahang yuta. Apan natingala na lang ang uban kung nganong dunay mga weeds nga mitubo uban sa mga wheat. Nganong dunay mga sagbot nga ni uban pagtubo kuyog sa maong mga mga singan anang binisaya anang wheat, trigo. Nganong dunay mga sagbot kauban sa trigo ug ang tubag sa Ginoo mingon siya dunay kini gibuhat kini sa kaaway. So gingon pa mga igsuon that there are only two kinds of people in this world, the good one and the bad one. Ang maayo buhat sa Dios, ang dautan may buhat sa kaaway. Ug ang Ginoo tungod kay siya gugma man, dili sa buot nga ipang-uproot diha-diha ang mga sagbot. For what reason? Because God will always give us not only chance but many chances. Kung atong pamalandungan mga igsuon nga ang Ginoo mohatag yun o kahigayunan alang sa mga dautan aron unta sila mag-usab og mabag-o sa ilang kaugalingon. Ug doon na patay panultihon sa Tagalog nga nagkanayo, masamang damo matagal matay. For what reason? Akong pamalandong ana, maybe siguro gituyo sa nas Ginoo aron kanang dautan makahuna-huna og makaamgo ug makausab siya sa iyang kaugalingon. Pero di ta kinahanglan nga mamahimot ang dautan aron dugay ta mamatay. Udi sa ta angay magbinuutan kung gusto tang mamatay sa iyo. Kay naa gyud na tanan sa kamot sa Ginoo. Ang punto lang mga igsuon nga ang gugma sa Ginoo alang sa matag usa. Walay pagpili sama if we are going to observe how the sun shines in the morning, dili man moingon ang adlaw nga kini akong kahayag alang lang ni mga taga Miramonte kay butan, dili lang ni alang sa uban. Alang nga ni sa parokya ni San Pedro Calungsod, walay labot ang uban kay mga malitog maldita. But no, it is for everyone. Sama nga ang hangin, gihanggap sa mga buutan o sa di kay tantong buutan, sa mga maayo og dautan nga tao. But the second point tells us na kanayon, muingon ko ang tag-iya sa yuta ngadto sa harvesters. The time will come, the day of judgment. First, collect the weeds and tie them
in bundles for burning. No? Pangibta ug bugkusan ninyo kini og sunuga. Kana sunugon ang mga sagbot, apan ang mga trigo giingon ang Ginoo, punduka sila ug ibutang sila ngadto sa akong kamalig. Gather the wheat into my barn. The question is, are we wheat or are we just like the weeds? Unsa man ta, sagbutas katilingban or kita ba ang matawag nga trigo, no? Niining atong katilingban karon. How can we assess, evaluate ourselves nowadays during this time of pandemic, no? Unsa may atong gibuhat, unsa may atong gihimo karon, no? Nakapahimot ba ni sa Ginoo? Nakapalipay ba ni niya? Unsa may ato ang gihimo sa panahon nga anaata sa kalaay ug sa kamingaw, no? So mga igsuon, no, as we celebrate today in this fiesta of the Our Lady of Mount Carmel, no, once again our Lord Jesus Christ reminds us, no, of his love for all of us. But this love must be reciprocated. No, kinahanglan sad mga igsuon nga ato ning suklian. Ug ang unang paagi sa pagsukli sa Ginoo nini mga igsuon mao gyud ang pagpasalamat kaniya. No? Pasalamat sa Ginoo mga igsuon that we are still breathing, we are still in good condition, we are still healthy. Pasalamat that up to this time we are surviving. Pasalamat that up to this time, no, makadungog pa ta, no, sa iyahang pulong every day, no, makakita pa ta sa kahayag nga no musubang, no, matag adlaw. Dunay nangutan na unsa kunoy maayo ang pagsawp sa adlaw, sunset or sunrise. Dunay moingon mas nindot gyud kuno ang sunrise kaysa sunset, ka ang sunset padung naman ngit-ngit. Bato na sa moingon parehas ra tungod kay walay sunrise kun dili ta mag sunset. Every time mo sap gani ang adlaw, upahinumdum na nato that tomorrow there will be a new beginning. There will be a new rise of the sun. Mga igsuon, let us hope for the will of God. Let us hope for what is better. No, let us hope for what is the best for all of us, and let's hope that God, no, the power of God will prevail. No, mogid untay mo labaw kaysa bisan unsang mga kahadlok o kabalaka ni ining kalibutan. We have to maintain our faith and maintain also our good works, no, our faith in God. Amen.